Hello bay, og sa tanang mga naminaw karon. Avid listener ko sa YouTube nimo. Og gikilig ko sa mga story nila. Maong naka-decide ko nga what if mag-try pod kog share. Pero murag dili ba ka-ooy akong story. Bitaw, sa money ako anang sugdan. Tawagan lang ko sa pangalan nga Yoj. Dili tinuod na ako nga ngalan. 38 years old. Gipanganak sa Davao pero karon naa na sa Bukidnon. Naigamay nga negosyo og nakabot na nako akong pangandoy sa kinabuhi. Husband na lang yod ang kuwang. Kay until now, single gihapon ko. Sawi nga single at walang iniintindi. 5 mi ka magsuon, poros mi babae ug ako ang kinamanghuran. Maong naabot mi og 5 kay sige og pangandoy among papa nga makaanak og laki. Pero kaloy sa Dios, wala jud ay sila swerte makaanak og lalaki. Mao nang ako ang gustong mahimong lalaki sa akong papa. Mao nang boyish kay ko as in. Ang buhok sundog kaayo nako ang panlalaki. Barkadista kaayo pud ko. Mostly lalaki o mga tomboy pod akong barkada. Usa ko ka varsity player sa mong school during college. 5'4" ang height og dili gwapa. Pero basta og pangutanon ako si mama kung gwapa ba daw ko. Syempre moingon siya nga gwapa ko kay anak man lagi ko niya. Katong 4th year college ko, sa Davao pa ko nag-eskwela og diri nagsugod ang akong sugilanon. Tomboy ko, pero wala ko'y uyab nga babae. Maatrak lang ko sa una og pution nga girl kay itumon manggod ko. Dili siguro ko totally tomboy kay maatrak man pud ko sa gwapo nga lalaki. Murag natakda lang siguro ko kay nagdako ko nga boyish tapos ako mga barkada kay tomboy pod. Nakoy BFF si Jessica. Tomboy ni siya, na siya'y girlfriend, si Angie. By the way, volleyball player di ay mi guys. Then one day, nang-invite si Angie kay birthday sa iyahang kuya. Mga November to siya. Sa beach daw mag-overnight, so nisabay ko kay para pod mag-enjoy. Basketball player di ay ang kuya ni Angie, si Aldrex. Tall, dark, ug sakto lang ang itsura. Dili macho, dili pod payat. Kusog lang siya karisma pero dili pa ko interesado sa iya ato nga time. So mo to nga nag-start na ang party. Mga 5 PM na to. Daghan kaayog bisita. Ug syempre, daghan pod kaayog saksi kay naka-swimming outfit man. Halos kasagaran nga mga varsity ang bisita ni Aldrex kay basketball player sa school. Halos tanan na siguro ni greet na siya. Pero ako, medyo mataha ko mo dool kay istriktuhan ko siya. Unya mga 6:30 pa lang, mura na kog hubog. Kay duha na akong pananaw ato guys, tapos sige pa kog balik-balik sa CR. Ambot pod pag beer akong inumon, sige ra magpangihi. Pero hubog na gyud guys, kay sa male nga CR nako nakasulod og nagbangga mini Aldrex sa sulod sa CR. Umingon si Aldrex, nga bay, mali man kag nadtuan. Mitubag kog, hala, pasensya kay bay. Then mitubag siya, nga purposely siguro nga gisundan ko nimo no. Dili tatalo bay, mas lalaki pagani kag nilakwan sa kuha. Sabay katawa nga nang asar. Mitubag ko, ngayaw ko bala ka bay, kay dili ta ka type. Bantog ra ni kalit og hangin. Diyos ko Lord, kay hanginon man day akong kaistorya. Sabay gawa sa CR. Murag hilasan ko gamay. Kahanginon ba? Maong nibalik ko sa cottage og tuloy ang happy-happy. Hangtod mga 10 PM nagkayagaw na kay halos nakainom na tanan. Nanggawas ng mga batasan nga sige nagyagayaga ang ubang lalaki. Hangtod naka-decide nga magpa-games og truth or dare. Si Angie ang nagpasiugda. Pag-abot sa kuha, truth ako ang gipili. Dinanguta na si Angie sa kuha. Yoj, na ba kay girlfriend?
Matrak ba ka og lalaki pod? Tubag ko, wala ko'y girlfriend sukad oy. Crush lang. Ug oo, matrak pod ko gay. Then mitubag si Angie nga dili day ka totally tomboy. Sabay pangatawa ang tanan. As in, wala ko kasagang. Then si Aldrex na pod. Dare ang gipili sa hanginon. Then mingon si Angie, nga tol, kiss daw kay Yoj, basin mababae na siya ugma. Sabay yaga-yaga. Then mitubag si Aldrex, nganong si Yoj man nga daghan magbabae. Mura rakog mo kiss og lalaki pod ani. Mitubag si Angie nga walay butanay. Sugot na lang god. Then mingon si Aldrex, nga Yoj, sunod ra ko sa dare ha. Ayaw biya tinud-a, sabay katawa og sabay kiss nga pinasulod pagyud ang dila sa amaw. Ang hanginon kay manyakis di ay. Bitaw, wala ko kasabot nga murag lahi erman ako ang na-feel nga murag gibati kog kuryente sa akong kalawasan. Sabay ingon sa hanginon nga dili man jud ay kabalo mo kiss Yuj. Murag yun kog naulawan atong panahon. Habang nagpadayon sila ni Batsin ako kay naulaw ko sa akong self. Imbis overnight unta akong plano magstay sa ilaha, ni uli na lang ko ug nagpasundo ko sa akong igagaw nga lalaki. After a week, makita na ko siya sa school, pero naa siya'y sabay ang iyahang girlfriend. Ang Miss Intramural sa among school. Diba? Nakabingwit og sexy og gwapa ang actor. Sa tinod lang, dili jud ko attracted siya. Butoy, ngano magkalit ko medyo nasakitan. Sa tinod lang, dili jud ko attracted siya. Butoy, ngano man nga kalit lang ko medyo nasakitan. Babae gyud ay ko kay nganong naing-ani ako ang na-feel. Perti jud ka weird. Pag makita na nako na sila nga naa silahang tambayanan, mulikay ko. Mangita ko og laing agianan bisan perti na kalayo sa room sa akong next subject. Kato nga time guys, wala ko kasabot sa akong sarili. Nabuang naman ko. Nasaag naman hinoon ko. Ambot lang, nikalit raman ako na na-feel. Sa isip na ko, istorya na ako ang sarili. Haler, tomboy kayo, babae mo ang gusto. Dili lalaki. Kay lisod na og mabuntisan ka. Unya biyaan. Then February 14, Valentine's Day. Nagkatapok may sa ko mga team. Silang Jess ug Angie gihapon ang sabay nako. Dito mi sa diskuhan, mga 9 PM sugod na mi og ka-warshock kay disco na gud. Pagbalik nako sa mong table nilang Jess na ay naglingkod og nag-shot. Nakurat ko kay si Aldrex di ay. Gipasunod daw ni Angie para daw malingaw kay di ay bag-o pa lang daw nagbulag siyang girlfriend kay gikambyo daw siya sugar daddy. Moto nga disco na mi og nisabay na siya sa pataka dance namo. Nalipong nagyud ko sa sige og sayaw. Nagsukan ako sa CR hangtod mga 1 AM na kapin nang hagad na silang Jess nga manguli. So si Jess og Angie na sila'y single nga motor. Akong plano unta mag-taxi na lang pero niingon sa kuha si Aldrex. Nga bay, angkas na lang ka sa likod kay nagmotor pod siya. Anak ko, nahubog biya ka, simbakog madisgrasya ta. Gingnan ko sa amaw nga hinay ragod daw mi og dagan. Sumoto nga ni angkas ko. Hangtod mga 10 minutes nga nagdrive. Niingon siya, bay, katulgon naman ko. Mangita sa taog katulgan. Bisag 1 hour lang ko nga makatulog. Miyana ko nga mag-taxi na lang ko bay. Kay 15 minutes na anak ko sa mua. Nihirit ang amaw nga sabay lang gud ko para naay mo pukaw sa kuha. So ako pod, nisugot pod ko. Ambot pod na aman siguro'y hurim-hurim ang hanginon. Sa moto nga nag-check-in na mi sa hotel. Pero natingala ko nga nung 12 hours ang gibayaran. Huna-huna na ako basin walay vacant nga room nga 3 hours. Pagsulod na mo sa kwarto,
Di balik man pud tong dati nako nga gibati nga murag makuryentehan. Nagpangurog ko, wala ako kasabot. Pero wala ko nagpalata. Ako ngunahuna, okay pa man. Pero lipong-lipong gihapon, hangtod nagsuka na pud ko. Balik pag-open niya sa aircon, naglain naman noon akong ginhawa. Nasukahan na nako akong t-shirt. Motong nagsulti siya. Nga labahan na lang daw nako ang t-shirt tapos i-hanger para mauga. Itotok daw sa aircon. Motong gilabahan nako. Dali-dali tapos naligo ko ug wala ko'y mabuhat, nagtawel ra ko para na-cover akong lawas. Pagwas na ako sa CR, ana siya. Ngahay, salamat makagamit na ko sa CR. Kaihion na daw kayo siya. Nagblower ko sa kong buhok, dalira na uga kay short hair ba ako. Higda na ko. Medyo dako ang bed so siya naglatag sa baba sa may carpet. May ana si Aldrex. Nga diri ko sa baba bay. Kay basin na rapon ko nimo. Mitubag ko. Nga feeler ba god. Dan mitubag si Aldrex. Nga lain man akong pamati god. Murag nanginit man akong lawas. Murag na agyud kay pagnanasa sa kuha. Sabay katawan niya. Mitubag ko. Nga ingon biya ka nga dili ta taluno. Sabay nitindog siya. Dan miingon siya. Nga murag lain man. Murag dili man ko kakontrol. Pagtuon ako walay mali siya. Pero murag lain man. Tara, uli na lang ta. Pasakyo na lang kanako sa taxi. Itabag ko, pabili na lang ko bay. Kaya akong t-shirt basa pa man. Dan itabag siya, nga tama di ay. Bahala na ni. Nagbukot dayon siya ghabol sa baba. Dan taod-taod, nibalik na pud ko sa CR. Nagsuka na pud ko. Pagawas na ako sa CR, gialalayan ako niya, tapos paghigdaan ako. Nakurutan ko kay nitapad na ang ama. Kalit, dayon siya og kiss. Pinaabtik ang kamot nga nakatanggal sa kuntawel. Kunyayahang kamot, kay kalihukan na lang man siya. Nahikapan na yun niya ang akong duha ka buntok. Aswerte sa amaw oy, nakahikap. Hangtod ni Honghong. Bay, dili na ko kapugong. Wala ko kasabot nga nung nakabati ko uwing ani. Pag ituklod ko nimo, dili ni na ako ipadayon. So ang ako ato, gibati na pud kog panginit sa lawas. So ang akong gibuhat, ni kiss ko sa iyaha. Hangtod didto na nagsugod iyahang pagkawal. Tapos gikuha niya ang tawel nako o gitrapos akong lunch. Nasya ko, kalit raman og pinasisid marino. Wala ko kasabot sa akong gibate. Hangtod sa na ako'y gibuhat para malipay pud siya. Gitudloan ko sa maon sa akong buhaton. Maong fast learner kay ko. Until wala nagyoy makapugong ato sa mua. Nabuhat namo nga kagustuhan namong duha. Paghigda namo ni hangyo ko sa iyaha nga walay makabalo og sikreto gyud namong duha. Gipapromise pa nako siya. Nigakos lang siya, dayon nakatulog na. Nakamata ko guna. Nagdali-dali ko og niuli ko guna. Gibiyaan na nako siya kay perti pa mang haguka. Pagka-March ato, busy na may para sa graduation. Makita na ko siya during rehearsal namo kay graduating pod siya. Pag magsugat among pananaw, ma-awkward na ko. Yes guys, confirm nga dili gid ay ko tumboy. Gahi gid ay akong gusto. Bitaw. Kabalo ko nga mag-try siya duol sa kuha. Kanang mag-uban mi ni Angie, kunuhay na siya hulamon para kunuhay maistorya ko niya. Dala smile og mangumusta ang inyong bay. Huna-huna na ako, gikulangan pa yun siguro ni ay. By the way, wala na ko kakita siya nga na ay laing kuyog nga babae. Kaysa una halos na ama na siya permi angkas. Karon himala kay wala na. Dulunan siya chicks kay lagi basketball player. Ambot, dili man siya gwapo.
Grabe lang jud kakusog sa sex appeal tawhana. Then pagka-graduation day ato, lipay kay kong parents kay ilahang bugay nga anak nakalampos bisag barkadista og walay seryoso sa pag-eskwela. Pagkagabi nanawag si Jess kay magtapok daw mi. 3310 keypad ang cellphone pa ato nga sikat. So sa diskohan na pud mi. Una-una nako, agoy, malugitan na pod ko ani pag naa na pod dere ang mokong kay gimingaw na pod baya ko. Tinood guys na like na ako siya. Pero slight lang. Pasikreto lang god para pod dili halata. Sumoto nga ng disco nami. Tapos inom og taman. Pagtanaw nako akong relo hapit na 11 PM. Huna-huna nako nagiahak. Ngano mang nag-expect ko nga maabot siya. So gi-enjoy na lang nako kay assuming rakay ko. Nga bisan gamay kay importante ko. So antod hubog na kayo ko. Mga 12:30 AM siya dan niabot na siya. As in guys, gikilig ko nga OA kay ko. Gibati na gyud ko kamingaw siya. Yes guys, lamion man di ay siya. Nisamot man siya gagwapo sa kong pananaw or basin hubog-hubog lang siguro ko ato nga time. Motong gipaspasan akong inom para mawala akong gibati. O giingnan ko ni Aldrex nga. Hinahinay pod, mura man pod og wala na ugma. Tubag ko nga nag-enjoy ra goodbye. Then tubag siya nga congrats bye. Tubag pug kog congrats pod. Then smile ko. Then mingon si Aldrex nga hulay hug and kiss. Gisigahan nako siya sa mata. Nagngisi dayon siya, dayon nakisayaw sa mga tropa. Nabtan mi og 1 AM, then isig panguli na. Ako, nagdali-dali pud kog gawas. Pananghid nilang Jess, tapos giingnan kog bakray di ay ka kay Aldrex para dili naka makaplite. Ihatod ra kaniya. Tudloy lang sa dalan paingon sa inyo ha. Then maingon si Aldrex, sabay na tabay, hubog na raba kayo ka. Huna-huna nako nagtuo siguro ning moko nga dili pa ko kabalo sa gibuhat nako bisag hubog na kayo ko. Mitubag ra pud kog okay. Susakay nako sa likod. Then mingon si Aldrex, nagakos ra gud para dili ka mahagbong. Nahikap na bitaw nako ng bugdo nimo. Ayaw na kaulaw. Isumbag nako siya sa kilid. Ako siyang giingnan nga kalimtan na to natong duha. Then mitubag siya nga unya dili man gyud na malimtan kay ako man ang nakauna sa imo. Sumoto nga maulang gihapon ang pattern. Motel gihapon paingon. This time nagpahimulos na mi og taman. Nakaupat gyud lagi ang mokong. Before mi nakatulog niingon siya sabay mi og uli. Dili na nako siya biyaan kay ulaw daw pag mag-check out nga walay kauban. Pero as usual ni uli yud kog una kay nagpaabot akong pamilya kay mularga na may pabukid noon kay naghulat pod akong mga igsuon og relatives para i-celebrate akong graduation. Ako na lang ang nagpabilin sa Davao kay gitiwas na lang nako ako ang eskwela ug gihulat makagraduate. Engineer di ay akong papa. Nagilis na pod ko og number. Wala na ko'y contact nilang Jess. Gusto na ako mag-start sa bukid noon. Uso pa ato ang Friendster, dili pa Facebook. Then nag-abroad ko. Sa Singapore naka-work ko uban sa kong papa kay naay project ang ilahang kumpanya. Naningkamot ko nga magpakababae. Long hair na ko og slim na. Naningkamot nga giusab ang nilakwan. Daghan ang nanguyab pero wala nako ma-feel ang kuryente sila. First nako nga bakasyon na hapit ko dili paulion sa immigration officer kay layo kaayo akong itsura sa akong passport. Sa una tumboy kay ko. Sa 5 years nga wala uli sa Pinas, mura na daw kog nagparitoke. Grabe kay strikto ang immigration officer, dugay kay ko nila gistadihan akong itsura hangtod nakita ra gyud nila nga nakoy alom sa ilong maong nakauli gyud kog Pinas. Pero balik din kog Singapore. Until year 2012, nagbuhat na kog Facebook.
Ulahin na kay ko sa uso. I-search na ko sa lang Jess. Pero ang tingala ko wala ko gi-accept. December 2017 na, nagbakasyon ko og Pinas. Giadtuan ako sa Davao si Jess. Niadto ko sa house nila pero wala daw kay naa sa hospital. Gihatagan yung cellphone number ni Angie. Sila gyud di ay nagdayon. Giadtuan ako ang hospital then nakontak ko kay Angie. Pagsugat na niya sa gawa, sige siya lingi-lingi sa palibot. Hala, nganong wala na kailangan naara ko sa atubangan niya. Gitawag din ako si Angie. Shucks, kaduolon siya nga dili sabay pangutanag. Yodge. As in, wala siya katuo nga dako kay ko kausaban. Usab na gyud kaayo akong itsura. Mura na daw kog model. Bitaw joke lang. Nagkuha siya og cellphone day nagpicture ming duha. Giad ko niya sa FB. Modeng na siya sa hospital kay naay cancer si Jess. Breast cancer. 2010 pa daw. Then nag-spend kog 7 days para makabawi sila hang Jess kay nasakitan sila sa gibuhat nako nga kalitra nga wala ni konta. Guys, gusto unta ko mangutana kay Angie kung kumusta na iyang kuya pero maunhan man ko sa kaulaw. Sa moto nga nibalik na sad kog Singapore. Nag-work ko pero okay na ang communication namo nila Angie. Sige og update sa situation ni Jess o giako na ko ang uban nga gustohon sa ospital. After 4 months, namatay si Jess. June 2018, so nagbakasyon ko 3 days lang para lang maka-attend sa last haya og lubong. Sakit kay pamalundungon nga mawad-an og tinuod nga higala. Then gipa-speech ko nila. Sig tulo akong luha, walay undang. Until nahatod sa lubnganan. Then nagsaad ko kay Angie nga humanon sa nako ako ang contract sa Singapore ug mag for good na dere. Mubalik ko para moalalay og dili na nako biyan akong amiga. Pagbalik na ko sa Singapore, after a month, na ay nag-send og friend request. Pag-check na ako, hala, ang hanginon. Og wala jud nako og i-accept. Siyempre pakipot sa. Kinahanglan nga mangita sa siyag paagi. Then nag-message si Aldrex sa kuha. Is nabera naman kayo. Mura man og wala nakatilaw sa kuha. Pero gisin ra nako. Then mingon siya, bitaw bay, salamat sa pagdamay sa kong sis. Pero gisin ra gihapon nako siya. Wala ko may reply. Pagmingon siya, nga sige ayaw reply. Di ba daghan lagi ang makabalo nga ako'y nakauna si mo? Ipanabi lagi na ako nga kadaghan ta nag-aham. So motong na-reply na ko niya, pagpuyo Aldrex, baga kag naong. Mingon siya, na girl naman lagi ka. Nakaangay yun ka sa ahem na tong duha no. Alisod ni mo hagilapon ba? Wala paghihapon ko nagpakasal, kay gusto pagyud ko makabalo nganong kalit ko nga gimingaw nimo. Murag naa ako'y gibati kay nagpangita naman ko si mo. Ako siyang giingnan nga ayaw na ko jami nga Aldrex. Sa moto nga continue na among communication sa hanginon. Human sa kong contract ni uli na ko Pinas na business partner mi ni Angie. Si Aldrex di ay kay tuwag Australia, dito siya nag-work. 6 years na siya dito. Daghan daw siya nga nauyab, kamomol, unya walay seryoso. Wala pa namin yung ang mokong, ingon pa niya, kay naa daw siya gipangita sa babae. Kay kwarta ra daw gina-after siya. Mulubad jud daw kadugayan ang batasan sa makadate niya after a year. Pagkakita daw niya usab sa kuha, grabe daw niyang lipaya. Ug mao na gyud. Basin plano gyud daw sa panahon nga i-connect migbalik. Basin ako na gyud daw ang makapanag-iya sa iyahang kagahi. Bitaw, para makapamilya. Kami na di ay guys. LDR pa karon. Gisugot na nako ang nakapabungkag sa akong pagkababae. Bitaw, og nakapausab sa akong pagkatao. Og excited ko nga mauli sa Pinas ang mokong para makalugit na pudayon, pero kasal sa daw.
na plano na nga magpakasal pag okay na ang sitwasyon. Unta totally wala na COVID. Kay paspasan na daw ko niya para makaapas pagduha ka na. Dari na lang ako to bay gamay. Unta, wala mo gilaay sa akong istorya sa kinabuhi. Ug daghang salamat sa pagbasa ug pagpamina. Thank you and more power. Ladies and boys, sana all na ay mulugit.